Seminarian Kelly James Puyod, sa imong kaugalingong kabubuton ang pagpili nga magpuyo sa kinabuhi sa kaputli diha sa bugos nga pagtugyan sa kaugalingon nga maoy gigikanan sa pagka mabungahon sa kalibutan. Ang Ginoo magsugo kanimo sa tinuod nga paghigugma ni Kristo sa imong pagpuyo ning kinabuhi sa kaputli, inubanan sa paghatag sa tibuok nimong kaugalingon. Gihalad nimo ang imong kaugalingon kang Kristo sa bag-o ug talagsaong paagi ug magpabilin diha kaniya sa tibuok nimong kasing-kasing. Imo ang tahas sa langitnong pagpag-o sa ingon ang imong kinabuhi ug batasan maoy pagsaksi ngadto sa imong kaigsuonan nga ang Dios kinahanglan higugmaon labaw sa tanan ug pag-aalagaran una sa tanan. Busa magpakisayon ako kanimo atubangan sa Dios timailhan sa paghalad sa imong kaugalingon ngadto kang Kristo. Buot ba ikaw magpuyo sa kinabuhi sa kaputli alang sa gingharian aron mapatunhay ang pag-alagad sa Dios ug sa katawhan? Oo, buot ako. Tabangan unta Arsobispo magpadayon sa pagsusi sa kandidato sa dili pa siya orinahan sa pagkadiakono. Samtang ang kandidato magpabilin nga magtindog at tubangan sa arsobispo. akong anak sa simbahan. Sa dili pa ikaw orinahan sa pagkadiakono, ipahayag at tubangan sa katawhan ang tuyo nimo sa pagdawat sa katungdanan sa pagkadiakono. Andam ba ikaw sa pagdawat sa ordinasyon sa pagkadiakono alang sa kapangalagaran sa simbahan, pinaagi sa pagtapion sa mga kamot ug sagasa sa Espiritu Santo? Oo, andam ako. Andam ba ikaw sa pagtuman sa katungdanan sa pagkadiakono diha sa pagpaubos o gugma aron mahimong kaabag sa obispo ug sa kaparian ug sa pag-alagad sa katawhan? Oo, andam ako. Andam ba ikaw sa paghupot sa mga misteryo sa pagtuo nga gitudlo sa simbahan ug pagsangyaw niini sa pulong ug sa buhat? Oo, andam ako. Andam ba ikaw sa pagpalambo o mupalawom sa imong espirituhanong kinabuhi o pag-ampo alang sa katuyuan sa simbahan o sa tibuok kalibutan? Oo, andam ako. Andam ba ikaw pag-umol sa imong kinabuhi subay sa panig-ingnan ni Kristo kansang lawas ug dugo, ikaw gitugyanan sa pag-alagad? Oo, andam ako. Uban sa panapang sa Dios. Karon, ang kandidato moduol sa arsobispo ug mopahayag sa iyang pagkamasinugtanon ngadto sa iyang arsobispo. Musaad ba ikaw sa pagtahod o pagsugot kanako isip imong arsobispo o sa akong mga sumusunod? Oo, mosaad ako. Hinaut unta nga ang Dios kinsa mo'y nagsugod nining tanan nga mga maayong buhat magdala usab ngadto sa imong katumanan. Amen. Palihog manindog.